na dyan walay kwarta, uy. Asa ka ta makadiskarte kwarta nga ni? Ay, tama. Mato di ko ka ang kuluwi kay basin tagal kwarta. Hala, si ang kuluwi mananag nanilhi ko. Muling bata oh. Apoy tuyo, bailan kayo. Oh, Teng. Kabuutan na ni mo kuluwi. Buyag oy. Buyag oy, Bernes meron. Buyag ganta. Hamkat to. Kul, pwede magmura mo ba na rin, Kul? Kaya na ko'y paliton. Na, Ting, tanawa ko sinilas Ting oh. Oh. Wala ka palit na pero garta. Usa man mo naman riday. Ipalit na ko gamit sa eskulan, Kul. Nawa mo koy kwarta Ting oy. Kita. Ato ta kabuyag kuwer kay vlogger man to. Miram ta kwarta ato. Kita. Ito pa rin basta. Dalita kay absan man to siya nagguna biya to. Unsa man akong lubi na 5 ka tuig na libang anong inani magapko dako. Ato ni abri punuan ni men. Basin manambok pa din ni dako ni ba. Ikaw na ikaw na ikaw na doon dito kay maulaw mo ko. Diskarte. Ikaw na lang, uy. Kinsa man bata ah? Milyar ako na ba? Bro, si Kitty na ba? Paingon diri. Nanapoy tuyo na ba? Unsa man ka, Kul? Ay, Kitty, ako ning gigunahan ning akong kalubin-an diri nga. Lima na ni katuig ba? Wa man yung tubo. Akong ginluwa kay para mo tubo pud ba? Kul, pwede magmura 100, Kul? Uy, unsa man imong kwarta day Kitty? Ipalit na ko gamit, Kul ba? Wow. Apiki ba ko karon Kitty? Tanawon na ko ning bandre Kitty kung aba ni. Si Quinta ra man ni Kitty. Kanina lang. Oh, Wala akong gipanghura manggug, Kul, kay 100. Napakakulang sa kuha, Kul, kay 50. eh, ako pa ni kulang 50 noon. Basta, Kul, kulang kag 50, Kul. Mato na ko, Kul. Salamat, Kul. 3 days later. Kitty, kumusta naman? Nakapay na ka sa imong project? Oo. Wow. Oh, bayad ako, Kul. Oh, bayad ko ni mo, Kul, sa kuha. Uy, ako man ni na utangan na Kitty na ikaw may nanghiram sa kuwag kwarta Kitty. Diba, Kul, nakikulang kaning 50? Panadre, ang giuram na ko si mo, ha? Tama ano? 100 ba dito? Ito pa kulang pa ko 50 sa imo ha. Oh, Kitty, naro akong bayad o kulang ako 50 oh. Impas sa taha. Kul, salamat, Kul. Ito na ko. Huwag alkansi di ko ani ba? Lugi gid ko. Patay, esahan na po kong Kitty.